good evening, Brad Sok. Sawas Brad Sok din, no? Unsay meaning sa Santa Cruz? Anong Santa man ang cross, no? Feminine de ini, na din say gender. Di man ni Santo Cross, no? Brad Jeff. Santa tungod kay balaan man. Nya asa gay ang Dios kanang iyang himutangan balaan gyud na sama gud ni Moses gipahubo niya og sandalyas kat si Moses tungod kay kanang iyang gitumban balaan kay ang Dios naaman dihang bukira katong bukid sa Sinai. Mao na nga asa gay ang Dios naa diha balaan gyud na mao na nga si Kristo Dios man naa man diha sa cross kanang cross nga atong gila nga si Kristo naa diha balaan sad kay si Kristo na Dios man nga naa diha balaan man siya busa mao nang ginganlag sa balaan nga cross tungod kay diha sa cross kita nga luwas nya dili siya balaan daghan ra ba ning kontra ang Dios nas Filipos 3:8 3:18 ba na brad nga dunay kaaway ang cross ni Kristo usa dunay kaaway ang cross ni Kristo kinsa tong magpatok sa cross ni Kristo kaaway na niya busa dili na to sika-sikaan ang cross ni Kristo kay karang cross gahom sa Dios. Okay, 5 minutos na bilang sa di pa mag-alas 8. Unya. Ato tong kanang Okay, padayon Brad Adam. kining sa katong kay Brother Jeffrey nga Okay. gihisgutan. Sakto to niya kini ang sa Spanish man gud sister kinsa na nagkuan sisteriol brother na brother Texter na to. text na to nga kini mo sa Spanish mura po ni sa English gihapon nga dunay grammar no ang words sa Spanish ending in A in D and S or Z ang kasagaran nga kining iyahang kuan na iyahang pronoun niya na is feminine no like for example ang cruz Z man ang katapusan kay E N D and Z ang iyang gamito niya na nga kining gender mao man ang feminine mo na nga ang cruz gingon og Santa Cruz dili Santo Cruz tungod kay ending in Z man nya og o gani sagad no ang word ending in O sagad gamito niya na mao ang feminine like for example kini ang rosaryo bisag babae ng rosaryo pero tungod kay O ang katapusan mo ng Santo Rosario so mo na nga diya sa Spanish kini kay mga Spanish words manguna sister or brother no kanang tana mo na nga like for example kini man kung during sa Pasko kini gitawag nato og Santa Claus mga iban unsa man na babae dahil Santa Claus nya anong santa man Claus tungod kay katapusan Z or S mo na nga feminine ang gigamit Santa Claus tungod kay lagi under sa Spanish grammar kinahanglan nga ipasunod no unsa ni kining sundon ang kining balaod sa gramatika.